Gibanabanang moabot sa usa ka gatos ka mga panimay ang naog daw sa sunog nga miulbo mga pasado alas 10 kaganang buntag sa Barangay Lawaan 3 Dakbayan sa Talisay. Samtang inahan nangita siyang 3 anyos o 4 anyos nga mga anak dihang miulbo ang sunog. Si Jamie Hernanes report. Nadawat sa Talisay City Fire Department ang alarma sa sunog alas 10:15 ganinang buntag. Matud na SFO 2 Rodolfo Luage, Chief Investigator sa Talisay City Fire Department, nga gideklarar nga Task Force Alpha alas 10:30 ganinang buntag. Unya gideklarar usab nga Task Force Bravo pagka alas 11. Nakontrolar ang sunog pagka alas 11 na ug pagka alas 12:30 sa udto gideklarar nga fire out. Matud ni Luage, padayon pang giimbestigar ang sunog nga giingong nagsugod sa panimay sa usa ka Fatima Coles sa sitio Puntod. Pipila sa mga nabiktima igo lang nakapanghipo sa pipila nila ka mga gamit. Apan ang mga gamit o gubang papeles ni Mitch Canoy nga first year college nalakip sa pagkasunog. Igo na lang siya sa paghilak. Okay ra sir, wala na yung problema. Wala. Ang para sa akong eskwela, wa dyan na da. Wala dyan ko kada sa akong pag-eskwela, wa ko kakuha. Samtang si Angeli Montere, padayong nangita siyang 3 o 4 anyos nga anak. Si Anisita, apuhan sa mga batang missing, maingon nga sa pagkaulbo sa sunog, iyang giguroy ang iyang mga apo. Apa nahadiin-diin na lang sila pagpangita. Wala ko kabalo kay nilakaw manggod ko karon na ba pag uli diri ko gibilin sa akong mama diring dapita. Ingon ko, hindi ka mo dira maglakaw, kay makamatay ba yan ng kalayo? Hula pa ko dira, balik ko dayon. Ara man lang dira, na ay mga tao. Sa pasiunang pakisusi ni Department of Social and Development Officer Felipa Solana, kapin sa usa ka gatos ka mga pamilya ang nabiktima sa sunog. Hinuon padayon pang gisusi sa ilang buhatan ang gidaghanon sa mga apektado. Sa pagkakaroon, unahon nila pag-atiman ang pagkaon ug ang kapahilunaan sa mga biktima. Ang amo nga maka-provide me og meals nila kaya usually atong pamaagi maghatag man ta og meals good for 3 days. Wala pas la ka-report pero ako na silang gitawagan ganina nga anda mo na ang mga kinahanglan immediate nga tabang nilang kinahanglan nun dayon. Demi Hernani, Balitang Bisdak.